Amerikano, ma. Ang lang ng Pilipino. Love you, ma. Pagpindog agi Amerikano. Ibuong ning hipon ron. Buhi. Ma, ka-Amerikano ramang. Kahit pagkimaw sa buhi, ma. Punta Cross. Mama, Amerika. Ginuo ka. Buwaran sa ubay. Hindi mo man kreti. Hagi. Tawon, tag-skill. Let's go. Hey guys. Agsi Aliana. Tamo ko imbes mag-apulimidare. Muli na ko si Zan. Nagluha-luha. Nagmata. Muli mo amin ako po si Zan ni Kuan. Oh, bye-bye. Amin na. Bye-bye. Muli na may guys. Gikan bisa mong kamalig to. Ragamang kamalig to ah. Eka, ate. Mazawandari guys. Kay na may signal. To ah. Na may signal dari sa amo. Dari sa among kamalig. Dato sa among bahay sa puti. Wa may signal. Mani, ari may dari magpa-signal. Salamat, Len. Ari sa me. Salamat. Kasaliana, naguna na. Gimingaw na kang nanay? Nanda. Agi mong mama, wa kami ngawa. Mama Ali? Nasa may imong misis ni Mama Ali? O di din mo, sagi mong mama magbinsa na? May lako. Pagpindog Amerikano, ma. Ang lang ng Pilipino, ma. Pindog na, ma. Diyan nami guys, uli na Miss Aliana kay ngilak na. Imiwan ako na sang nanay. Kau nana lapok ra bag sa gayana nina ya. Hagti lang ko gawa. Tah, lapok lagi dan ni dai maratag kabaw dani. Ha, nguha pag hapit ka sa sisag panguhag kuan dali. Gamay ra ko oh. Tara na. Ari lang nagi day dato dito day. Kailangan dangog. Dato daplin. Nana dito. Konti ilang na po ka. Aba ko, di. Nana. Grabe ng awating tiil. Now guys. Dali, yaso ka po kung kanay mo to. Dali na. Dali. Nanguha og dahon sa kuan. Muna isang kalipay lagi ng dahon. Nanguha ka og. Oh, dali. Mga gusto ni kalipay ng isang dahon. Magabihin na. Isang kalipay po. Mickey Mouse. Ugad lang. Magduha sa dahon. Dali. Para mag-gas madre. Gila. Maglapod ni mo. Tara na. Ilabog naman day pod, ikuhaan sa gihagaan, ilabog na pod. Kapag pandong ah. Munsa kasi mong mama anza, mutawag. Ha? Munsa kasi mong mama? Sa tayo mong iingis imong mama? Anang Amerikano, pamindoon. Pamindoon og? Amerikano. Ano man? Anong pamindoon man mo Amerikano yung mama? Anong pamisahan man mo Amerikano? Tidak. Amerikano po. Kay? Agaw ng Pilipino. Anong asawa yung Pilipino? Ano laging di mo? Eka, mag-video call ko sa nanay Maika. Nanay o mama? Nanay ra. Paano mas nanay bitso ko muli naman ta? Ngano lagi nga mong mama di pamisahan ni mo Amerikano? Luoy lagi. Luoy kasi mong mama? Kay? May pamindoon. Way mo minza. Ang sa Amerikano nga, hadlak mo ng Amerikano. Mabuhay ko sa Amerikano. Oh, harap mabuhi ka sa Amerikano. Parang palitan kag Mickey Mouse nga. Buhi. Buhi. Hihi. Inagma. Ma, Mickey Mouse nga buhi. Itong daan po. Galpot sa Amerikano may palit. Magpalit na itong daan. Ma! Na. Ma! Pagmindo na, ma! Amerikano, ma! Kaya, balitan ko Mickey Mouse mabuhi, ma!
Buta na ko sa Liana. Tabaga. Luma! Tuntok ang cellphone na. Ma! Ano yung cellphone? Oh. Tari. Ang pinon. Asaw. Kuhat ko ni mo. Ang storya, ma. Luma! Ma! Makatubag, mapagtarong na, ma. Yan na. Oh! Lahat ni mo yung mama. Laban, ma. Ang gisuwa gundas mo, tukar ni. Lugawan ma kong nanay, gundas kadlawon, ma. Gilugawan ka tayo nagsuka ka. Ma. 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 Love you, ma. Like you. Ma? Ma, wak na kuy dari, ma. Pwede, hindi nga dito koy. Ngaw. Ma, wak man mo tawag gunda, ma. Ako lagi nag-video ko. Mama, wag may hindi ka diyan daw. Isapot ko, ma. Tapos ka. Hindi nga na ba kasi mga maalis. Ikaw naman. Ma, paglindo na lagi, ma. Anak ko, ma. Saan na nakita yung dako sa mesa? Hapit sa kapadaga. Ma, may istorya ka nanay, ma. Masuri ka may gawas ko din. Yung palit sa dulang buhay guys. Ma naman. Gawas sa palit sa dulang buhay. Tapos nanay sa kusina, ma. Sige na dahil. Saktura sa kayo na dahil. Kadaw sama. Istorya patang, mana naman. Love you, ma. Pagpindog agi Amerikano, ibuong ning hipon ron. Wala, hindi ko na kukubrikano. Ayaw! Amerikano raman, pero kimaw sa buhi, ma.